kahinapos nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babayi ngadtos babayi. Adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus hadol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao pagpangaliya kaniya nga wala man niya tuuli, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungogon walay magwawali. Sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Isgutan ang mga tagna nga nasulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Maayong gabi alang sa itong mga higalag, mga kaigsunan, mga suki nga tigpaminaw din hinining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kininyong alagad sa kanginan, Brother Aldrin Romo, magapakiguban kaninyo sulod sa katakna nga tulumanon sa paghisgot mga higala sa mga pulong sa Dios. May kalabtanan sa atong kaluwasan o aron usab nga padayon, no? Ato asusihon mga kaigsunan ang kamatuoran, ilabi na kung maghisgot kita mga kaigsunan og kinini ang langit, no? Nga ato ang gihandom nga buot nato sab nga adtuan mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Ako nang hinaut nga ang matag usa sa pagkakaron na himong andam na sa pagpaminaw sab dinhi sa ato nga programa. O kung aduna kamoy Biblia mga higala, mamahimo sab kamong mo pakli sa inyo nga Biblia, uban ka nako sa pagsusi mga kaygalaan sa mga pulong sa Dios, aron usab nga dili lamang ako ang inunato nga nagsusi mga kaigsunan, kundi maingon man usab ang matag usa tungod kay ang kaluwasan mga kaygalaan ug mga kaigsunan dili kini ikapadala ni bisan kinsa. Gani ang Biblia nagingon sa Matthew City versikulo 21 nga dili ang tanan, no, nagaingon kanako Ginoo makasulod siging harian sa langit kun dili kadto lamang nagatuman sa kabubot-on sa kong Aman. Ug wa maghisgot diya mga kaigsunan nga atong ipada ang atong kaluwasan kun dili kita adunay katungdanan, adunay tulumanon or adunay buluhaton mga kaigsunan. Bisan si Apostol Pablo ningon, work out your own salvation with fear and trembling. So wala maghisgot mga kaigsunan si Apostol Pablo nga ipadala ang imong kaluwasan ngadto sa uban, no? Isalig lang nimo ni pastor or ni brother or ni bisan kinsa nga mga leaders iglesia mga kaigsunan aron ikaw mahimong mamaluwas. Kun dili klarong naghisgot sa Biblia mga kaigsunan, ang Biblia naghisgot nga itang tanan mo work out sa atong salvation with fear and trembling. Doon ay proseso ni anak mga kaigsunan o kita o gani ato nasab nang naisgutan ang uban dinhi nga mga proseso mga kaigsunan tungod kay kung sa ato sab nga kinaugalingon nga mga pagtuman mingon si Kristo mga kaigalan bisan kung ugaling mga kaigsunan di nato malabwan ang pagkamatarong nga iya sa kinini ang mga parisiyo, nalisod kaayo nato mga kaigsunan ang pagkabot na naging harian sa langit.
kaya ang pagkamatarong sa usa ka parisiyo mga kaigsunan na wa gyud na mao na so man ito ang bantayanan mga kaigsunan. Sa dili pa ta mo dagan sa unahan o mo padayon sa unahan mga kaigsunan, aritas mga pagpasalamat atong pasalamatan ang unas tanan ng Dios nini nga kaygayonan nga iyang gihatag nga ni kanato nga sa diin na kita makahimo usab sa pagprogram mga higala o gitagaan ta niya kaygayonan o gani inyong igsuon na nagtuo ko nga dili ko makangari tungod lagi sa ulan sab no na dinhi mga kaigalan pag abot nako sa Cebu medyo kuan man wala may ulan di ay no pero dito mga kaigsunan sa Talisay na medyo nagsugod ng ulan mga kaigalaan na salamat sa Ginoo nga sa diin ang inyong alagad sa kanginan nakaabot sab dinhi na og nahimo nga makahimo kita sa pagprogram nini nga kagabion mga kaigalaan. May gabi diha kang Brother Winifredo Abanes no or si Winnie Intong Abanes or nato si Brother Winifredo Abanes no mayong pag-view kanimo Brad. Mayong magandang gabi sa lahat ng ating mga kapatid diyan sa Palawan, sa lahat ng ating mga kasama diyan sa gawain sa lahat ng kasama ninyo diyan at sa tanan no sa labi na usab nining nagdala nining page mga kaigsunan si sa Talisay Original Native Litson and Billy. Good evening mala pa niya. Good evening Brad. Is watching you from Palawan. Mayong gabi kanimo Brad Abanis o Pastor Abanis sa imong nahimutangan no diha sa may Palawan sa lahat ng ating mga kapatid diyan. Good evening sa inyong lahat no. Ingon man usab sa ato ang kanunay usab nga nagaview dinhi sa ato ang Facebook live si Sir Anthony Ortiga Nacional diha sa may Basak Lapu-Lapu mga kaigalaan. Maayong gabi kanimo o matod pa niya. Maayong gabi Brother Aldrin. Happy New Week. Salamat kayo. Maayong gabi Happy New Week no sa ato nga mga kaigsunan. Sana sab ka bag-o nga semana alang kanato mga kaigsunan. Nagsugod sa naunang adlaw sa semana. Unya dinhi nini nga kagabion mga kaigsunan na alang sa mga kahigalaan nato nga wala po sab makahimo sa kanini ang pagkuha sa ato ang numero or hotline nato dinhi mga kaigsunan. Maayong gabi og mo ni ang atong numero no 0976-205-1008. Usbon no alang sa mga kaigsunan nga wala pa sab makakuha sa ato ang numero dinhi sa ato nga program bot ninyo nga mopaabot sa inyong mga pagtimbaya sa inyo nga mga pangutana. I-text lang atong numero sa 0976-205-1008. O di ba kaha mga kaigalaan message mo mga kaigsunan sa ato usab nga Facebook live dinhi sa XFM Cebu 88.3 no. Maayong gabi diha kang Perez Randy. Maayong gabi Brad diha. Maayong gabi diha Brad Aldrin. Shout out from Minglanilla. Thanks Brad. Oy salamat kaayo no Sir Perez Randy. Maayong gabi diha kanimo sa tibok nimo nga kauban sa panimalay. Mga silingan nga makaabot usab or makadungog sa inyohang monitor usab dihang dapitas Minglanilla. Now speaking of Minglanilla magkaigsunan asab diha Sir Nathan Flores. Na maayong gabi kanimo sir og sa imong usab nga pamilya. Maayong pagpaminaw dinhi sab sa area sab ni Sir Anthony Ortiga Nacional na usab dihang pamilya Paran og pamilya Sumilon. Maayong gabi kaninyo o mayong pagpaminaw no sa atong mga kaigsunan nga gusto sab nga mobisita sa ato ang opisina o sa ato nga simbahan dias may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, syudad sa Talisay no. Bisitahan lang ninyo mga kaigsunan anytime na ilang mo gadtog kanana ang gabi na kayo ibasig na nga tuog na sab na pero anytime mga kaigsunan no kung dunay mga anytime sa adlaw no kung dunay mga
gusto mo bisita, bisita lang mo mga kaigsunan. O kung galing wa may tao, no, message mo sa ato ang Facebook page mga kaigsunan or i-text ang atong numero aron sab na tagaan ka mo pagtagad na. Ang ato ang Facebook page, i-search lang ninyo ang SDARM CPUC. Nya message lang mo mga kaigsunan, no. Ang kinatibok ang ngalan sa atong Facebook page mo ang SDARM Central Philippine Union Conference. Na wala siya mga kaigsunan. Kung gusto ninyo kamo mo bisita or mo message na to, o gusto ninyo magpabisita sa inyong lugar, gusto ninyo nga magpa-study mga kaigsunan, or gusto ninyo nga makig-share sa mga pulong sa Dios, kung doon nasab kamoy mga nahibawaan nga mga kamatuoran nga gusto sad ninyo nga ma-compare, no? Di lang taanan debate, no? Kay wala sab na gi-practice mga kaigalaan nato ang debate. Gawas lang tong medyo nabutang gid langanin, pero usually, no, wala ta ni musod anang mga debate mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Ato din pasalamatan, no, ang tag-iya sab nining maong istasyon og murag naasab siya dinhi karon Cebu, no. Ato ang CEO si Doc Remilito Oy, mayon man sab sa nagadumala sab nining maong istasyon, pinangunahan sab ni Sir John Lee Viking, ug man sab sa ato ang kauban speakers lawak si Sir Louie Nakwa. Ngayon man nasab kang Sir Romelo Nobinario, kang Ma'am Milona Nobinario, no, nahimo nga magmalampuson sab ang ilang opening sab ganiya mga kaigsunan sa Yes to Health nga kanini ang usa ka tindahan mga kaigsunan, no. Ang mga produkto sab sa Yes to Health, no, ang nahimo nga display niini. Sa ato nga mga kaigalan ug mga kaigsunan nga gustong mo paabot sa ilang mga concerns, na i-message lang mi. I-message lang ko mga kaigsunan. Dinhi sa ato sab nga kinini ang Facebook Live, no, kung kamo buot mga kaigsunan nga mo paabot sa inyo hang mga kinini ang pangutana, halat message lang. Og sa ato sab nga cellphone number nga gihatag, no, pwede usab ka mo maka-text dito mga kaigsunan para sa ato usab nga or sa inyo nga mga pangutana unya matagaan sab nato og pagtagad, no. Now nining kagabion mga kaigsunan, sa dili ta mo padayon mga kaigsunan sa pagtuon, magampo na kita. Dalaygon og silimbahon na mga Dios nga naikaw sa kitas-an sa mga langit, ani nasab ang imong alagad bahin-bahin sa mga pulong, hinaut nga ikaw magagiya, maghatag kaalam nga langitnon, samtang kami pamalandong niini, ikaw lamang maghatag og kaalam, giya sa imong balang espiritu nga sa diin sa matag pulong among pagatun-an, kini mahimong metisok sa mga kasing-kasing panumduman, labi na sa mga tigpaminaw, nga pinagi niini mahimong mapadasig usab ang ilang pagpangalagad, og magadugang pasab sa pagsusis kamaturan, hangtod nga kini mahimong makaplagan. Ikaw lamang magapanalangin sa ilang mga panginabuhian, maingon man usab sa tagiyan nining mga istasyon, o ingon man usab sa mga nagadumala niini. Ikaw lamang magalig-on sa pagtuo, panalangin usab ang mga katawhan nga nagahimo usab o nagabuhat sa imong kaumahan sa pagdalag mga kalag nga nasa imong utubangan. Daghan pang mga butang wala nalitok sa nga binasay na ikaw busa ang pangayo uban kapasayloan sa mga kapakyasan. Ilawang madawat sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Aritas pagpadayon mga kahigalaan sa ato ang gitun-an usab kagabi gani na igo lang ta nakasugod gamay mga kaigsunan, na labi na magisgot ta mga kaigsunan sa kinini ang pagpanilyo sa gitawag nato og kining 144,000 no kanagisgutan diha sa Bugna City versikulo 1 ngadtos unahan mga kaigalaan. So
or gitawag siya 144,000 no sa kanani angkat sila mga kaigsunan nga mga pinulungan no sa kuansab sa ato ang pinulungan no sa Cebuano. Now last time na ato nga nahisgutan na kanagisgutan diha sa ang gipatikan mga kagalaan sumalapas gisgutan sa bersikulo 4 ngadtos unahan or 5 mga kagalaan ug mga kaigsunan nagkuha didto sumalapas banay ni Huda sa banay ni Ruben sa banay ni Gad napulo og duha no halos talag napulo og duha mga kaigsunan sa banay ni Aser sa banay ni Naptali no sa banay ni Manases wingan man usab sa banay ni Simeon sa banay ni Levi Isakar og Sibulon o yun sa banay ni Jose og Benjamin mga kaigalaan o mga kaigsunan. Kana siya mga kaigalaan o mga kaigsunan mo ni gisgutan stagna no kanang gisgutan diya sa Bugna kapitulo 7 bersikulo 1 ngadtos 8. Now mukam up ang usa ka pangutana mga kaigsunan atong i-consider kining mga pangutana na kay kana ba siya nga gisgutan diha sa banay bagayod no kana bang gipanghisgutan no sa mga anak ni Jacob mga kaigalaan no ngadto bagyod kana sila matuman o ngadto ba na matuman sa ilaha gayod or ila bang na-fulfill ang kabubuton sa Ginoo aron mahimong ma-appeal ni anang 144,000 nga gisgutan diha sa Bugna mga kaigalaan. Now atong bantayan no sa mga pangutana mga kaigsunan kini siya moy atong tubago no kinsa man ang mahimong miyembro sa 144,000 kompleto na ba kini nga numero ha kay sumalapas mao nga tagna mga kaigalaan o kini gisgutan sa Bugna mga kaigsunan dili ni sa ilaha nga mga panahon kung atong tan-awon mga kaigsunan kini nagtumbok mga kaigsunan kanang sa Bugna halos na dinhi no sa katapusang mga adlaw mga kaigalaan. So, mao nang mukam up ang usa ka pangutana kinsa man ang mamahimong miyembro sa 144,000. No, kompleto na ba kini nga numero? Unya kay naghisgot man kita sa pagpanilyo or pagpamatik mga kaigsunan sa 144,000. Kanos aman nagsugod ang gitawag og pagpamatik. Namo nay atong i-consider mga kaigsunan mo nay atong tun-an dinhi nining atong tulumanon. Kining pagsilyo sa 144,000 kinsa may nahilakip niini. No, sa gisgutan na nato gani ha. Adunay kuhaon no dito sa napulog duha ka banay mga kaigalaan na pero kung imong tan-awon di magina ingong kanana ang pursosong nga anak ni Jacob ng uban. No? Kay dunay mga uban diha mga kaigsunan no kato naman ang anak sa iyahang anak no tungod kay doon naman say nahog nga anak niya mga kaigsunan no wa makahimo sa pagdaog no sa iyahang kinaiya. Now unsa man at that time mga kaigsunan sa diha no balik tas history mga kaigsunan since gisgutan man diha no ang mga anak ni Jacob atong tan-awon mga kaigsunan unsa may iyang gihimo sa diha nga siya hapit na nga hapit na nga mamatay mga kaigsunan. Pansadili pa ni anak mga kaigsunan ang katawhan giila sa Dios sumala pas Deuteronomio 7 bersikulo 6 ngadto sa 7 nagkanayon. For thou art an holy people unto the Lord thy God. The Lord thy God hath chosen thee to be a special people,
unto himself above all people that are upon the face of the earth. The Lord did not set his love upon you, nor choose you, because ye were more in number than any people, for ye were the fewest of all people. Muna gipamulong sa Dios mga kaigsunan, ngadtos mga katawhang Israel, no? Nga gipili sila, sumala pa, isip usa ka balaan nga katawhan, isip usa ka pinasahi nga katawhan mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Dili tungod kay daghan sila mga kaigsunan, sa gisgutan dihas versikulo 7, the Lord did not set his love upon you, nor choose you, because ye were more in number than any people, for ye were fewest of all people. No? So muni, back to history mga kaigsunan, sa diha nga si Jacob mga kaigsunan hapit na hapit na mo abot sa kanini ang kinutuban siyang kinabuhi mga kaigsunan, iyang gipatawag, no? Ang Genesis 49 versikulo 1 nagkanayon, and Jacob called unto his sons and said, gather yourselves together that I may tell you that which shall befall you in the last days. Si Jacob mga higala nagtapok sa iyahang mga kabataan aron sa pagsaysay kanila unsay mahitabo kanila ngadtos umalabot. So mo na gihimo ni Jacob mga kahigalaan. Unya sila giila sumala pa sa atong gibasa magkaigsunan Deuteronomy City versikulo 6 ngadto sa 7. Giila sila sa Dios or gidawat sila sa Dios or gipili sila sa Dios mga kaigsunan isip usa ka balaan nga mga katawhan, usa ka pinasahi nga mga katawhan. Pero kana siya mga kaigsunan adunay mga conditions nga gihatag ang Dios ngadto kanila. So unsa man nga mga kondisyon mga kaigsunan? Mag-una tagbasa mga kaigsunan na sa Exodus 19 versikulo 4 ngadto sa 6. Exodus kapitulo 19 versikulo 4 ngadto sa 6. Atong basahon, ye have seen what I did unto the Egyptians, and how I bear you on eagle's wings, and brought you unto myself. Now, therefore, if ye will obey my voice, muna usas mga kondisyon, mga kaigsunan, nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhang Israel. Versikulo 5, now, therefore, if ye will obey my voice, be a peculiar treasure unto me, above all people, for all the earth is mine. And ye shall be unto me a kingdom of priests and an holy nation. These are the words which thou shalt speak unto the children of Israel. So muna ang kondisyon, usas mga kondisyon mga kaigsunan, aron sila mahimong usa ka pinasahi nga bahandi, labaw sa tanang katawhan mga kaigsunan dinis tibok naong si yuta. Sila mahimong usa ka pinasahi nga bahandi, usa ka gingharian sa mga kanana ang saserdote, usa ka balaan nga nasod. Adunay kondisyon mga kaigsunan. If ye will obey my voice indeed and keep my covenant
then mahimo silang usa ka katong gisgutan nato, no? Peculiar treasure, o pinasahi mga kaigsunan nga bahandi, kingdom of priest, usa ka balaan nga nasod, no? Mo nang kondisyon nga gilatag sa Dios ngadto kanila mga kaigalaan. Dugang pa Deuteronomio 8 versikulo 19 ngadto 20. Sa may say gisgutan diha, no, sa Deuteronomio. And it shall be if thou do at all forget the Lord thy God and walk after other gods. Kinisab, no? Ang kondisyon sa Dios ngadto kanila, kung sila maminaw, muobey sa iyahang tingog, mo to'y gihatag nga mahimo silang usa ka pinasahi nga bahandi sa Dios. Mahimong usa ka gingharian sa mga saserdote, usa ka balaan nga nasod. Pero, and it shall be if thou do at all forget the Lord thy God and walk after other gods and serve them and worship them, I testify against you this day that ye shall surely perish. Monay kabaliktaran mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Balik ta mga kahigalaan ug mga kaigsunan, no? Gisgutan sa Deuteronomy 8 versikulo 19 ngadto 20. Gisgutan nito, ha. If thou do at all forget the Lord thy God and walk after other gods and serve them and worship them, I testify against you this day that ye shall surely perish. As the nation which the Lord destroyeth before your face, so shall ye perish, because ye would not be obedient unto the voice of the Lord your God. So manay mahitabo mga kaigalaan o mga kaigsunan, no? Kung mutuman sila, mahimo silang usa ka balaan nga nasod, gingharian sa mga saserdote, og usa ka pinasahi nga bahandi sa Dios. Pero kung galing mo talikod sila, mo sunod sa ilahang mga Dios-Dios, mo alaga silang mga Dios-Dios, sa mas mga nasod nga ilahang nagian mga kaigsunan, ilang nabuntog, mo say mahitabo nila, mo nagingon sa Dios ngadto kanila, no? Deuteronomio 28 versikulo 1. And it shall came to pass, if thou shalt hearken diligently. Nasab, kung maminaw ka mo, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments which I commanded thee, or command this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth. So kung sila usab maminaw sa tingog sa Dios mga kaigsunan, unya bantayan ang iyang mga kasuguan, mo na mga conditions mga kaigsunan, ha. So atong tan-awon kay gisgutan dito Bugna City versikulo 1 ngadto 8 mga kaigsunan, na gikanlan dito nga napatikan, no? Labi nas mga katawhang Israel, nakapangalan sa tribo ni Ruben, tanan, no, nga mga kaliwatan nga nakuhaan sa 12 mga kaigsunan sa anak ni Jacob. Now dinhi dunay conditions ang Ginoo alang kanila. Kung maminaw sila, mahimo silang ibutang nga mas labaw kaysa tanan nga mga nasod mga kaigalaan nga nagapalibot nila. Pero kung dili mga kaigsunan, Deuteronomio 28 versikulo 15, sama sa giingon, but it shall come to pass
if thou wilt not hearken unto the voice of the Lord thy God, kung dili kamo maminaw sa tingog sa Dios, ni Jehova nga inyong Dios, to observe, to do all His commandments. Di gani sila motuman mga kaigsunan sa mga kasuguan sa Dios o sa iyahang mga kabalaoran. His statutes which I command thee this day, that all this curse shall come upon thee and overtake thee. Kana tanan mga kaigsunan gilatag sa ilang atubangan, no? Gipahibalo sa ilaha. Kung dili mo maminaw, dili mo mutuman sa kasuguan sa Dios, sa iyahang mga latid o mga lagda, sumala pa moabot kini nga mga tunglo, no, ngadto kanila. Dogang pa, if thou wilt not observe, 28 versikulo 58 ngadto 64, no, Deuteronomio 28 versikulo 58 ngadto 64. If thou wilt not observe to do all the words of this law that are written in this book, kung dili daw nila bantayan kinig mga pulong nga nasulat sa iyang mga balaod, mga kaigsunan, sa mga libro, and that thou mayest fear His glorious and fearful name, the Lord thy God, then the Lord will make thy plagues wonderful, and the plagues of thy seed, even great plagues, and of the long continence, and sore sickness, and of long countenance. Moreover, He will bring upon thee all the diseases of Egypt which thou wast afraid of, and they shall cleave unto thee. Muna gingon sa Dios ngadto kanila, sa gisgutan diha sa Bugna, mga kaigsun, Bugna City 1 ngadto 8, adunay mga pinatikan diha, no, nga gisgutan. No, atong tan-awon, susihon nato mga kaigsunan, kung kani ba gyud nagkuha gintos karaang Israel or kinini ang Israel, mga kaigsunan. Kay dunay mga latid ang Dios, dunay conditions ang Dios ngadto kanila unsay ilahang buhaton. Kung dili sila mohimo niini, aduna say consequences. Which is mo ni atong gibasa, mga kaigsunan, kung di sila maminaw ang tunglo sa Dios or kanini ang hampak, maabot ngadto kanila. Kung unsay nahitabo sa Egypt, mga kaigsunan, possible na mas dako pang ilahang mahiaguman, mga kaigalaan, mga kaigsunan. So mo nay mo nay gisgutan diha sa Deuteronomio, mga kaigsunan. Dogang sa 61 versikulo 61, mga kaigsunan, Matthew 28 versikulo 61 ngadto sa 64. Also, every sickness and every plague which is not written in the book of this law, then will the Lord bring upon thee until thou be destroyed. Diha mga kaigalaan, no, sa 61 itong padayonon sa pagbasa. Also, every sickness and every plague which is not written in the book of His law, then will the Lord bring upon thee until thou be destroyed, and ye shall be left few in number, whereas ye were as the stars of heaven for multitude, because thou wouldest not obey the voice of the Lord thy God. And it shall come to pass that as the Lord rejoice over you to do you good and to multiply you, so the Lord will rejoice over you to destroy you and to bring you to naught, and ye shall be plucked from off the land whither thou goest to possess it. Muna'y mahitabo sa ilaha mga kaigsunan, kung dili sila
mutuman sa kabubuton sa Dios. Hampak unya ibton sila sa ilang lugar nga na poses mga kaigsunan, ilang nakuha, dadon sila sa ubang lugar, no? Tungod kay sila mahimong masakop man sa ubang mga nasod mga kaigsunan. 64. And the Lord shall scatter thee among all people, from the one end of the earth even unto the other, and there thou shalt serve other gods, which neither thou nor thy fathers have known, even wood and stone. Muna'y mahitabo sa ilaha mga kaigsunan. Mapatlaag sila sa ubang mga nasod, no, sa mga tumoy kayutaan mga kaigsunan. Unya dito, bis magsimba sila sa Dios mga kaigsunan, musimba na sila sa mga kahoy o sa mga bato. Nga wa ni mailhis ilahang mga ginikanan, no? Nga mga pagsimba mga kaigalaan o mga kaigsunan. Dogang pa, Ezekiel 20 versikulo 13, laktaw ngadtos 21, nya laktaw 23. Usbon ako, Ezekiel 20 versikulo 13, 21 o 23. Ang 13 nagkanayon, but the house of Israel rebelled against me in the wilderness. They walk not in my statutes, and they despise my judgment. Ang Dios naglatag mga kaigsunan og conditions aron sila mahimong mahiapil. Yan ang gisgutan diha, no? Kanang naa diha sa bugna mga kaigsunan, City versikulo 1 ngadto sa 8. Unya, unsa may gihimo sa Israel mga kaigsunan? But the house of Israel rebelled against me in the wilderness. They walk not in my statutes, and they despise my judgment, which if a man do, he shall even live in them. And my Sabbaths they greatly polluted. Then I said, I pour out my fury upon them in the wilderness to consume them. Diha mga kakilaan o mga kaigsunan, no? Even the Sabbaths, no? Which is mo'y silyo sa Dios mga kaigalaan, sumala sa atong gisgutan kagabi. Naa diha sa napulo kasugo, which is morning ikaupat kasugo mga kaigsunan, nga mao ang silyo sa Dios ilang gihugaw-hugawan, na? Busa, I would pour out, no? Sumala pa diha, I said, I would pour out my fury upon them in the wilderness to consume them. Dogang pas, 21. Notwithstanding, the children rebelled against me. They walk not in my statutes, neither keep my judgment to do them. Which if a man do, he shall even live in them. They polluted my Sabbaths. The same mga kaigsunan, no? Statement. Bisan sa versikulo 21. Then I said, I would pour out my fury upon them. 23, I lift up mine hand unto them also in the wilderness, that I would scatter them among the heathen, and disperse them through the countries. Muna'y mahitabo kanila mga kaigalaan o mga kaigsunan. O kana siya mga kaigsunan, mahitabo gayod kung dili sila mupatuo o dili sila mutuman sa kabubuton sa Dios. 2 Hari 17 versikulo 7 ngadto 20. For so it was that the children of Israel had sinned against the Lord. So inahitabo mga kaigsunan, doon na may nakatuman. The children of Israel had sinned against the Lord their God, which had brought them up out of the land of Egypt from under the hand of Pharaoh, king of Egypt, and have feared other gods, and walked in the statutes of the heathen, whom the Lord cast out from before the children of Israel,
and of the kings of Israel which they had made. No? Ang kondisyon sa Ginoo kung mosunod sila mga kaigsunan, mo to'y mahitabo. Pero og dili, sa likway sila. O sa ilang gihimo, pakasala sila sa ato batok sa Dios. O batok ni Hiyuba nga ilang Dios nga nagdala nila gikan sa Ehipto ngadto sa yuta nga saad mga kaigalaan ug mga kaisunan. No? Ngunya lahi na ilang gikadlokan, wa na sila mahadlok sa Dios. Mas nahadlok sila sa ilang mga Dios-Dios mga kaisunan. Unya dili paigo niya na bersikulo 8, walk in the statutes of the hidden. Doon na gilatag ang Dios mga kaisunan ng mga lagda, pero ang katawhang Israel mga kaisunan nahimulag sila sa ilang kaugalingon. Naglakaw sila sa mga dili na lagda mga kaisunan sa Dios, kundi dili ngadto na sa mga walay Dios, no? And the children of Israel did secretly those things that were not right against the Lord their God, and they built them high places in all their cities, from the tower of the watchman to the fenced city. Muna'y nahimong delikado mga kaigalaan, mga kaisunan. 2 Hari 17 versikulo 7 ngadtos 20 o dogang gyapon, no? Versikulo 10 na ni ngadtos 14 mga kaisunan. And they set them up images and groves in every hill and under every green tree, and there they burnt offerings or incense in all the high places, as did the heathen what the Lord carried away before them, and wrote wicked things to provoke the Lord to anger. Muna gihimo nila mga kaigsunan. Doon na ba'y ni sunod sa mga conditions gihatag sa Dios ngadto kanila? Wala mga kaigsunan. Sila naghimo og mga Dios-Dios. Nagsimba og mga Dios-Dios mga kaigsunan. Nagbutang og mga gusto nilang dito sa mga kabukiran, ilalom sa mga kahoy. For they serve idols, whereof the Lord had said unto them, ye shall not do these things. Bisan giingnan na sila sa Dios mga kaigsunan, nga di ninyo ni buhaton kaning mga butanga. Pero katawhang Israel nagpadayon o naghimo sila mga kaigsunan. Atong hinumduman, no, doon ay mga conditions mga kaigsunan nga aron nga sila mahimo nga mahimong giisgutan ganiha, mahimo sila usa ka pinasahi nga bahandi sa Dios, mahimong usa ka gingharian sa mga saserdote, usa ka pinasahi nga katawhan. Pero unsa ilang gihimo mga kaigsunan against sa Dios, nibatok sila sa Dios, pinaagi sa pag serve og lain nga mga Dios. Yet the Lord testify against Israel, against Judah, by all the prophets and all the seers, saying, turn ye from all your evil ways, and keep my commandments and my statutes according to all the law which I commanded your fathers, and which I sent to you by my servants the prophets. Notwithstanding they would not hear, but hardened their necks like to the necks of their fathers, and did not believe in the Lord their God. So muna gihimo sa katawhang Israel mga kaigsunan. In spite nga bisan pa man tuod, no, dunay conditions nga gihatag ang Dios ngadto kanila. Dunay mga gihatag lagda ang Dios, dunay mga sugo ang Dios kasi diha nga sila mosupak nini, no, nahibalo sila sa mahimong consequences. Pero dihimo ba nila? Wala mga kaigsunan, nibatok sila. Nindot panta, no, nga padayonon sab kining mao nga pagtuon mga kaigalaan, pero nga toras dili naman motugot. Busa atong tapuson atong program pinagis pagampo. Dalaygon silimbahon ng mga Dios nga naikaw sa kitasan sa mga langit. Salamat sa imong mga pulong nga among natun-an ining kagabihon. Kalamang mga panalangin niini sa diin sa matag lagda nga imong gipiyal o gihatag nga ni kanamo kini among masunod pinagis giya sa imong bugtong anak. O lamang mga panalangin labi na sa mga tigpaminaw o sa tag-iyan ining mga istasyon o gayon man sa mga nagadumala nini. Yung tanan ko salig itog yan gilamang madawat
sa ngalan ni Jesus manuluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalan mga kaigsunan dinhi sa tingog sa reformasyon in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Kini inyong alagad kanginan Brother Aldrin Romo magaingon kaninyo daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod higayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.